Ako ang ate. Ate ni Bibi. So, tikang kami kahapon sa Katarman. Tapos, nagpabaliwak make-up ang ate Juan ko. Yes. So, magme-make-up kit kay. Pwede naman kit sini kay iti na kit. Yes. So, dirikit batid mag-make-up so magsasari-sari lakit. So, yade. Kuan lang siya 45. Butang ko na dide. Nahikulwang ko sa mga TikTok ang pag-make-up kuan sugad sini. Aw, mayon siya brush nga gamit. Kita wala man kit brush nga gamit so kamot nala. Ikakalat tala. Unina. Kanto lang unin nga turban. Yan. Charan! Mauna ini. Hala mo lalakit multo. Hata? So, ibe-blend ta na. Tapos blend lang. Hala, dadaramo ko ang nakapagbutang san foundation. Hala, cream gadang ini. Pabay na iton. So, human ko na ma-blend. Hala, lakpong good. Nagkakaguwas lagi hapon. Pero okay la. Nanunan sunod. Blush on, uy. Inaabot ang diri batid. Ine. Blush ko nini. So, ini ang pinaka-practice para mahibaruak in the future magbutang make-up. Yes. Pantay. Kay di ba pag sa eskwelahan nga ni pulbo tapos lip tint lang gamit. Tapos okay na. Pero niyan, magtatry kit mag-blush. So, wala man kit eyeshadow, inita utro. Mao ini pag boring ka, mabay sa libangan. Bisan diri daramon iyo gamit, basta may yung klase to nga lipstick, tapos pulbo, pwede ka na gud mag makeup. So, humana. Kabara ko. So, ini naman at gagamitin. Diba, kakuris at babae kay daramos ang imbubutang sa kahimo. So, malakas anak loob kay sa ilakdan sa balay, wala nagkikita sa ak. Pag boring ak san una, nagbabangas ak. So, yan na naman, mag-make up ak. Tapos, bubutangan ko na siton. Malalak clown. Pero okay lang kay try man la ini. Hala, nagwangsat. Muna ini. Uy na, parang ko la. Muna man. Kabay ini ito na kasi pag binutang ka di manggit batid. Surod na la. Tapos siya di na. Butang na kit siya di. So, eyeliner ini. Sa espihwak magbubutang. Charan, hamana. Dari pantay. Magli-lipstick na kit. So, maupay naman la kay sa ilakdihan. Kay pagtataw anak sunar pag makakulaw sila sa nakahimo yan. Pero okay liton. At least, nagtatry So, human na, magusod day lakngon mabalik taak. So, yan na, nakalugay na ak. Pero mas bit ko magputong. So, magtutorban ak. Wait lang. Charan! Malagi panuntok. Pero okay na agad siya. Okay na siya? Oo, okay na maging clown. So, mo na naklook pag insusugo ak, bumali suka, sibuyas, luya, dok sa tindahan. Pabali suka. So, mo uliton. Bye-bye.